Magsiyagod na ka palawer, tambinaw na ka mo siya kong itorya. Ang tanang butang sa kalibutan. Ay. Adunay sinugdanan o hinungdan. Ladies and gentlemen, Mga pangutana nga adunay tubag ug hubad. basta maunay nakasulat sa akong alamat. Pahipi aron mamata sa mga alamat Pasaylo ako ninyo. ni Lolo Para pasaylo ako. Panoho. Okay, andam naming tanan. Unsa may imong alamat ron lo? Sige na. Binaw lang ka mo siya ko diya. Huwag karong gabi unain yun ang mahisyaran. Diin ka na kasyugod ka ng itorya. Ang alamat na nga, siyanak. Ulbaan sa tanin mong alamat, siyanak yun. Mas mayo ni karon na ron inyo mahisyaran. Kung tinuod ba yun ka ng itorya nga doon may tiyanak. Kung di siya ka na kasyugod ka ng itorya. Grabe, tarungan ng istorya ha. Wara ba ti lami ito yung istorya gabi. Kalibog ba nagsabot ato. Ilom na ko diya katabian. Yun ni mo katabian. Ilom siya diya. Ilang ko siya. Uy, kadali lang lo, ha? Sige no, tagdali diya. Minaw day sa tuwa karon lo, mga taga-Dumoy Turgil. Especially sa Senoy family, kay, ang Molina family, kay Ramsef, kay Ryan, kay Rayleigh. Dongski from Mami Sheng. Salamat, Mami Sheng, sa pag-text. Mayang gabi. Sige na. Sige. Diyan na, followers. Sige. Nung una panahon. Dunay usya ka man nagrelasyon. Wala gitugtan siya ginikanan. Gito ring nagkalabang mortal siya ginikanan. Sa dihang wala mo syugot. Sa syugot siya ginikanan. Ang usya ka dalaga. Nga diliminyoan ang usya ka ulitaw. Mau kini ang sinugdanan sa itorya sa relasyon ni Lakat o ni Makat. Asa may babayan ng duhalo? Si Lakat mao ang usya ka lalaki. Samtang si Makat, usya kini kababae nga anak o kadunahan. Pinuno siya ka tribo kanyato. Prinsisa. Samtang, kini silakan, kung siya lamang kaordinaryong mag-uuma, di nagkahigog maay silang duha. Mura na bug salida eh. Asa na bug hani nga salida ni mo nakita? Tigyan, katabian yun ni mo diya. Mura magpamilyar ka na istoryahan, mura pagminti mo na makita sa lida na. Ilong ragod siya diya. O mamasyago siya kung istorya ba? Pero ninyo mahisyaran, hindi siya ka nagasyogod ng tiyanak. Sige, padayon. Siya masyagong gikaingo. Bunga siya pag bawal siya ginikanan. Ngadto silang anak nga dalaga nga si Makat. Wala kini magpatuong ngadto siya ginikanan. Siya halip, nagpadayon sa iyong pakigrelasyon sa siya kaordinaryong tao kaniyadto. Nga gipanganlan og Lakat. Siya diyang mahisyaran siya ginikanan. Nga wag yung magpatuong anak nila nga prinsisa. Gibaharan na kini kaniyadto pa. Nga siya panahon nga mahisyaran pa nila, nga makikita pang anak nila nga prinsisa, nga to siya ordinaryong tao nga boyfriend ni nga silaka. Isyong pa nila, nga maong dalaga. Nya. Karon, siya wala paglirayan, labay siya mapipila ka mga adlaw.
Nahiseran na lamang siya ginikan na. Ngang ilang anak nga dalaga. Buntis madiay. Galaw-gaw. Sadyang nahiseran kini siya ginikan na. Pirti kasyuko. Siyang kuhang tudlangit ang kasyuko siya ginikan na nini. Busya. Di palaya siyang maong prinsisa. Ug matod pa siya ginikan na. Tungod kay suwail ka nga pagkaanak. Baka mo pato siya mong tambak. Sukad karon, di ka na namo ilhon nga anak. Layas diri gikan sa palasyo. Ug bilang sumpa, ang mahimong bunga sa inyong pagrelasyon. Kadali lang. Saman? Nalimot ko siya sumpay siya kung itoryada. Karuha na istoryada, no? Ay siya magkudapit. Dito na ka sa Gipalayas. Nakalimot ko da. Ana ning istoryahan eh. Mana. Kinahanglan na yung ka magkuhan, no? Sa mga memory gap na. Sige na. Siya siya kong ingon palawer. Limot yung ko siya kong itoryada. Saman, padayunan na ito ni istoryahan eh, o nakalimot yung ka. Ay, alaw ka. Yan, padayon na. Kadali lang kaya ako siyang hirumdumon. Saman, kaya na? Sige na, nagkahinumdum na to. Sige. Sumasya kong itorya paloer sa tunay managuyam. Nagkagustuhan ay kini silang dua. Kumanahisaran siya gini kanan. Limot niyo ko siya kong itorya. Hello, gaw. Kana ganing nag-istoryahan na niya, on the air na niya, nakalimot si istorya. Galaw ka. Naman, padayon na natin eh, o break sa ta. Yun siya lagi ko siya mukha ba? Tanawan na limot na lang noon ko siya kong istorya. Mana ni Ron, ako na ipasanginlan. Naman. Sige na. Balik lang ko na paloer siya, nalimot ko siya kong istorya. Balik lang yung magkapamilya, galaw-gawan, istoryahan eh. Hindi magkautot, Balik na dalo. Sige na. Balik lang ko na paloer, nalimot na ko galaw ka. Mga alamat ni Lolo Panohon. To be continued. We will be right. We will be right back. Og ani-ana ang sumpay sa mga alamat ni Lolo Panohon. Kaya na. Sama, sugod na ta? Sige na. Kaya na magkorne paloer. Kaya na kita. Sige pala yan. Siya ng sumpay paloer ni atong istorya. Ang salamat na. Siya na. Sama siya kung gikaingon niya.
Tungod lagi kaya magpato siya kini kana. Kini si Makat, gisumpa siya. Matod niya, tungod siya pagkagahi si Mangulo. Masinupakon ka. Dili ka magmalipayon kauban ang imong ginigugma. Sumpaon ako ang bunga sa inyong panagigugmay. Ug kahadlukan siya sa mga tao. Nya? Ug dito, siya lagtod nga pagkaitorya. Nilayas gayod ang maong dalaga nga si Makat. Kauban si Lakat. Libog sa tanang mga pangalana, Lakat ug Makat. Libog. Yan, lo. Maul ka na. Karon nag-ubang kining doha. Nagpahilayo sila sa ilang lugar o naginabuhi silang doha. So siya kagubat. Doon na sila'y pinuyanan. Din simple lang ang klase silang kinabuhi. Managinig og maayang mata ko siya kanila. Din, nabuhi man silang doha. Tungod lagi siya pag dako nga kahiro. Amay. Apil pa na sa script na. Awa ni Suryahan. Way nakadungog. Way nakadungog. Ang sa manday ko? Ang sa nakadungog? Ang Suryahan? Kakusog ato? Ilong tagod niya. Yan, lo. Karon, maginig og mayang mata ko siya kanila. Magtiayo na silang duha. Tuod man, galisyon ng ilang kinabuhi, labaw siya tanan. Si Makat kay usya siya ka prinsesya kamyad to. Siya diyang bulayas na siya. Nakasinati siya, kalisdanan siya kinabuhi. Pero tuod man, tungod siya kadako siyang paghigugma nga to yang bama nga silakat. Padayon sila. Unya, nilabay ang panahon ng pipila ka bulan. Nanganak gayod si Makat. Kusyog ang kilat. Ulan yatong panahon na. Tulbaan sa tana. Unya. Karon, samtang kita bangkin ni siya mananabang. Dakong kahikurat siya dihang pagkuot siya mananabang. Daw adunay na maak. Kung sa may gikuot, siyempre ang agyanan siya bataon siya maday kuotot. Nya. Natingal lang mananabang. Siya diyang gikuot kini. Murag adunay mamaag siya sulod. Yawa ko na ng agyanan sa bata, mamaak man. Yan. Yawa ng Suryahan, Yan, lo. Kirti ka bulayog yun ni mo. Dili ang agyanan sa bata mo'y mamaak. Murag adunay mamaak ko no siya sulod. Matod siya mananabang. Abi na kong agyanan sa bata niya. Yan, lo. Dakong kahikurat, sa dihang mo gawa siyang bata. Pirting kahikurat siya manadabang sa dihang makita niya. Ang itsura siya bata, sigag mata, pulaw kalimutaw. Di ka ni gisurais lang? Tibaga kagyabaw siya gisurais. Pula magagmata, bisa gisurais lang. Tiyaw mo nang gisuray, pasyagad ka lang yaw-yaw diya. Yan. Nahikurat ang manadabang. Tungod kay talag siyaon kini nga usya ka bata, nga maupay pag-anak pero. Atunan ay mga ngipon. Ni siya motang kakurat sa mananabang siya diyang makita niya. Nga ngipon siya bata, puros bangkit.
Yawa na sir. Puros bangkil. Kasi pagtuon ng bata, piranha kay. Gabas siguro ngipon. Yalo. Karo, siya diyang kahikurat siya mananabang. Gisulti kini niya nga to siya mga kasilinganan siya bukid. Ug tungod siya kahadlok siya mga tao siya bukid. Gisulong nilang panimalay siya mag-asawa. Kay buot nilang sul... Asa na ka? Sige na. Sumpayan pa na ko, Talawers. Nya. Karon, Talawers. Gisulong siya mga tao ang pinoyaman siya mag-asawa. Kinagtuo sila. Nasyalot ko mo ang maong bata. Nya lo. Karon, gipatay siya mga silingan ang inahan o labaw siya tanan. Ang amahan siya maong bata. Baan sa dani suryahalo niya. Yan, sinita mo sunod. Karon, jadi ang namatay ang ginikanan o ang inahan. Ang bata, nakaitorya pangato siya man. Kuyawa ko ng bata, alam mo pa'y pagpanganak, hibaw ng istorya. Alam ka, suryahalo. Nya. Yung nagod ko siya mukha niya kay malimot ko ba? Sige, pala yun. Yan, susunod na hitabo. Karon, bago pa makutloan siya gilinhawang amahan ini. Gitorya unan niyang iyang anak. At tuwa ang imong... Unsa? Matod niya. Anak, bago ko mamatay, karon adunay mag-alima kanimo. Adto ang itsuon si imong mama, imong iyaan tuwa sa syudad. Kay buutan kini. Kay dito. Unsa? Adto siya syudad nga to si imong iyaan itsuon si imong mama. Karon adunay mo alaga kanimo. Unya? Taka siya busya. Siya lagtod nga pagkaitorya. Nitaka siyang maong bata. Nya, lo. Sa pagtakas niya, doon man giadto niya iyang iyaan. Dakong kahikuran sa iyahan sa diyang makita niyang maong bata nga sigag mata. Puris bangkilang ipon ini. Ug nisulti ang bata nga to siyang iyaan. Ako ang imong pag-umangkon, anak siya mong itsuon. O yang iyaan, adun na siya anak. Baliig agaw siya maong bata. Nya, lo. Ingon ng bata anak siyang iyan, Mang, kinsa man ang bata Siga man nagmatahadlo kayo. Unya? Dito ba ang inahan? Tiyak na kay tiyak na. Unsa? Kalaw ka rin suryahan eh. Mau ka na itorya. Kay tiyak na ko no. Anong tiyanak man? Kay itorya man niya iyang anak. Matod pa siya na, kinsa man ang anak masigang mata. Unya? Dito ba ang inahan? Kay tiyak na.
Dito nagisyugod ang itorya. Nadungog siya mga silingan. Siga kunog mata, puris bangkil ang ipon, pula og mata. Tiyak na kuno. Pagkaway klaro. Unya? Mo na sinugdama. Diha nagisyugod ang itorya. Siya na. Kasuyangan na istoryahan. Nag-run out na siguro ron lo. Sige na. Oras ba kapamilya 7:46 na. Katuuhan man o dili, nga na lang. Aron madali.